Higala nga nagtanaw, kumusta ka? Ako nang hinaot nga naa ka sa maayo nga paglawas. Luwas ka gikan sa tanang matang sa katalakman sa atong panahon karon, ug luwas usab ikaw gikan sa tanang makamatay nga balatian. Ilabi na sa atong panahon karon sa pandemya, gikinhanglan nato ang Dios. Ako ipaambit kanimo nining takna abisan pa man ang tema kung unsaon nato nga makapaduol ta o makaduol ta sa Dios o mas muduol kita sa Dios bisan pa man sa atong kapanahonan karon sa pandemya. Buot ba ikaw nga makaduol sa ito? Siguro maingon kay gana sa imong huna-huna nga suod man mi sa Ginoo. Siguro maingon ka nga naaman siya kanunay sa akong kasing-kasing huna-huna. Siguro maingon ka nga naaman siya sa akong kasing-kasing. Feel man ako nga naa siya sa sulod. Siguro maingon ka nga kanunay man kong nangandoy, kanunay man kong naghuna-huna sa Ginoo. Siguro maingon ka nga gaampo man ko permi. Siguro maingon ka nga ganahan man kong maminaw og mga Kristohanong alawiton. Siguro mauni ang imong mga basihanan kung anong maingon ka nga ikaw suod or duol sa Ginoo. Apan ining takna karon sa kagabion, suginlan ko ikaw na kanang imong paghuna-huna o kanang imong pagtuo nga duol ka sa Ginoo, dili na tinuod higala. Kung atong tan-awon og susihon nato ang balaang kasulatan nga mao'y bugtong natong basihanan alang sa tanang Kristohanong pagtulunan, mao kini ang hinubay sa Biblia. Malakias Kapitulo 3 versikulo 7 nagingon ang pulong sa Dios, sukad pa sa adlaw sa inyong mga katigulangan, mingtipas na kamo gikan sa akong tulumanon. So gikan pa sa unang kapanahonan mga kaigsuonan, mingtipas na sila gikan sa kamatuoran, gikan sa tulumanon sa Dios, gikan sa pulong sa Dios. So sa ato pa dili magsilbi ka ng atong prinsipyo na kung unsay atong namatan mo ay atong gipakamatian, kung unsay mga pagtulunan o mga gikabilin-bilin ka nato nga pagtuo sa atong mga katigulangan, mao na siya atong pakamatian. Kaya nag-ingon ang balaang kasulatan nga ang atong mga katigulangan gikan pa sa ilang kapanahonan, mingtipas na sila gikan sa kamatuoran. Kung sila may atong sundon mga kaigsoon o kagalaan, tipas punta pareha sa ilaha. Apan atong tan-awon ang balaang kasulatan nining takna karon kung unsa ba ang tinuod nga kahimtang sa tao at tubangan sa Ginoo. Unsa ang atong presente nga kahimtang at tubangan sa Dios. Now atong i-trace back mga kaigsoon ko ang kasaysayan sa tao ug ang Dios. Kung atong susihon ang Henesis Kapitulo 2 versikulo 16 o 17, atong makit-an dito nga ang Dios naghatag og kasuguan ngadto sa unang tao nga iya ang gibuhat nga mao si Adan, no? Kasuguan sa dili pagkaon sa bunga ni atong kahoy nga nagaturok diha taliwala sa tanaman. Kay sa panahon nga magkakaon sila niini matud pa sa atong Dios, mga matay gayud kamo. Pila ra may istorya mga kaigsoon kung higalaan. Pag-abot sa kapitulo 3 sa Henesis, versikulo 6, gisupak sa tao ang maong sugo sa Dios. Gisupak nila ang kabubuton sa Dios. O ang resulta niini mga kaigsoon ko versikulo 23 sa Henesis kapitulo 3, nagingon ang balaang kasulatan, sukad ni adtong higayuna gihinginlan sila sa Dios nga mapahawa gikan sa tanaman. Mao kadto ang sinugdanan sa pagkahimulag sa Dios, pagkahimulag sa tao gikan sa Dios. Kanang atong pagtuo nga naara ang Dios kay gahuna-huna ta kanunay, naara ang Dios kay gasimba ta, suod ra gihapon ta sa iyaha tungod kay gapaminaw ta og mga espirituhanon o mga Kristohanon nga mga alawiton, o magsimba ta o gabasa ta og Bible. Huna-huna ra nimo igsuon. Ang kamatuoran mao nga ang tawo gikan pa sa unang kapanahunan, gikan pa sa atong mga ginikanan, matud pa ni propeta Malakias, gikan pa sa inyong mga katigulangan, mingtipas na kamo gikan sa akong tulumanon. Mao kana ang ingon sa pulong sa Dios mga kaigsuonan ko. So sa ato pa, spiritually speaking, there was a separation happen, no? Sukad pa sa sinugdanan
sa unang kapanahonan. Mao ni siya ang sinugdanan. Isaiah 59 versikulo 2, mo hinungdan mingon mga kaigsunan ko ang pulong sa Dios matupad ni propeta. Ang inyong mga kasalanan maoy nakapahimulag kaninyo og sa inyong Dios. Og ang inyong mga sala maoy nakapatago sa iyang nawong gikan kaninyo aron siya dili makadungog sa inyong mga pag-ampo. Tungod ni adtong maong sala mga kaigsoon ko nga nabuhat ni Adan ug ni Eva, didto nagsugod nga nagbuwag ang tao ug ang Dios. Nahimulag ang tao gikan sa Dios tungod sa ilahang mga sala. Mao kini ang kamatuoran mga kaigsunan ko, nahimulag ta gikan sa Dios. Nagtuo ka nga uban ra gihapon mo sa Dios, nagtuo ka nga kamura gihapon sa Dios, wala na, nagkabulag na gikan pa sa atong mga katigulangan ang Dios ug ang tao sumala sa balaang kasulatan. Now ang problema mga kaigsunan ko, ang hinungdan tungod sa sala. Isaiah 59 versikulo 2, mo kini ang hinungdan sa panagbulag. Karon ang problema, Roma 3:23, kay nakasala man ang tanan ug nakabsan sa himaya sa Dios, buot ipasabot ang tanan na himulag gikan sa Dios. Tungod kay ang tanan nakasala man sumala sa balaang kasulatan, ang tanan nahimulag gayud sa Dios. Kanang atong pagtuo nga naara ang Dios, huna-huna ra na nimo igsoon. Ang Dios nakigbulag sa tao tungod sa maong sala nga nahimo sa tao. Karon ining taknaa ka sa kagabion, akong i-share sa inyo ha kung unsay atong buhaton aron makaduol ta balik sa Ginoo or mapaduol ang atong relasyon nga nagkalayo o nga nahimulag tungod sa sala sa atong mga katigulangan nga sala usab nato sa atong kapanahonan. Karon andam ka na bang maminaw kung unsay mga sikreto parang makaduol balik ta sa Ginoo? Paminawa kini nga mensahe mga kaigsunan alang kini kanimo. Unang-una nga buhaton nimo parang makaduol ka balik sa Ginoo is that realization. Ang first step, realization. Kinahanglan imong ma-realize huna-huna nga ikaw sad-an og nahimulag gikan sa Dios sumala sa balaang kasulatan. Huna-huna huna-huna nga sad-an ka og ang maong sala mo hinungdan nga nakapahimulag, nagkabulag o nahimulag kita o nahimulag ka sa Dios mga kaigsuonan ko. Siguro maingon ka nga wa kay sala. Ang Biblia nag-ingon nga ang tanan gayud nakasala, Roma 3:23. Uno Juan 1:9, kung kita magaingon nga kita wala makasala, siya atong ipakabakakon o wala kanato ang iyahang mga pulong. Mao kanay giingon sa Biblia mga kaigsunan ko. Siya atong ipakabakakon. Siyempre, mayong kang walay sala. Ang Dios nag-ingon kamong tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Roma 3:23. Mayong kang ako ako'y sala, Lord. Uno Juan 1:9, matod pa sa pulong sa Dios, gipakabakakon ninyo ang Dios. Matod pa ni San Juan, ug wala kaninyo ang iyahang mga pulong. Praise God. Ang tao makasala sa upat ka bahin, timan ini, sa iyahang buhat, sa iyahang pulong, sa iyahang huna-huna, ug bisan pa ang dili niya pagbuhat sa mga butang nga angayan niyang pagabuhaton. Buhat, pulong, huna-huna ug dili niya pagbuhat sa mga butang angay niya pagabuhaton, gitawag kana siya nga sala at tubangan sa Dios. Ug tungod niini nga kamatuoran, walay makaiskapo kanato bisan mausa. Kitang tanan gayod nakasala, kitang tanan gayod makasasala, og tungod nini nga hinungdan nahimulag kita sa Dios. And you have to realize that nga ikaw nahimulag gikan sa Dios tungod sa imong sala. Ikaduha nga imong buhaton igsoon para nga makaduol ta balik sa Ginoo
recognition. How to recognize? Unsay atong i-recognize? What to recognize? We have to recognize that we are sinners and therefore separated from God. Mao kini ang atong i-recognize. Unsay atong buhaton? We have to repent. Unsa ang atong i-repent? Ang atong mga sala nga nahimo, buhat pulong huna-huna og dili nato pagbuhat sa mga butang nga angay natong pagabuhaton. I-acknowledge na nato mga kaigsoon ko kahigala nga dili maayo sala atubangan sa Dios og kinahanglan atong undangon ang pagbuhat ni ana. Mao nay atong buhaton sa pag-recognize nato. Ilhon nato nga kita makasasala. Unya tungod ni ana nahimulag kita sa Dios o kinahanglan kitang maghinulsol, kinahanglan kitang magbasol sa atong mga sala. Unsa ang tinuod nga pagbasol o paghinulsol? Pag-angkon nga kita sad-an og ang pagdesisyon nga undangon na nato gikan karon ang sala o ang daotan natong mga binuhatan. Posible ba ang tao nga dili na makasala? Siguro mangutana ka. Ako kang tubagon mga kaigsuonan pinaagi sa pulong sa Dios. Posible ba ang tao nga dili na makasala? Salmo 119 bersikulo 11. Mao kini ang pulong sa Dios. Sa akong kasing-kasing ginatipigan ko ang imong mga pulong aron ako dili makasala batok kanimo. Unsay giingon ni Salmista David? Sa akong kasing-kasing ginatipigan ko ang imong referring to God. Ang imong mga pulong aron ako dili makasala batok kanimo. Posible kay ang tao nga dili makasala sa dihang iyaha lamang tipigan ang mga pulong sa Dios sulod sa iyahang kasing-kasing. Mahinungdan nga si Pablo sa Colosas kapitulo 3 bersikulo 16 nagadasig sa mga magtotoo sa Colosas. Pinaagi sa pag-ingon, atong papuyon sa madagayaon gayud ang mga pulong ni Kristo sa atong mga kasing-kasing. Kay kung nagpuyo sa mga dagayaon gayud ang pulong ni Kristo sulod sa atong mga kasing-kasing, igsuon ko og higala, malimit kang makasala. Di ka makasala. Kung makasala mangyud galing ka, no? Kung masipyat mangyud galing ka, kana sala nga wala na gyud nimo tuyoa. Kung makasala mangyud galing ka pa, bisan og naa na ang pulong sa Dios sa imuha, kana sala nga dili tinuyo. Bunga sa imuhang kahuyang ingon nga tao lamang ka, kaha nakalimot ka, kaha wala ka masayod nga dili di ay maayo ang imong gibuhat og nabuhat nimo kini. Kana lamang ang mga hinungdan. Sala nga dili tinuyo. Makaplikay kita gikan sa sala mga kaigsunan ko kung atong papuy-on sa madagayaon gayod ang pulong sa Dios sulod sa atong mga kasing-kasing. We are prone to sin if we come short of God's word. Kung mahutdan ta, makabsan ta, o dili nato hatagan o bili ang pulong sa Dios sa atong mga kinabuhi, posible nga makasala ta. Pansuginlan ko ikaw, luyo sa imong pagpaningkamot nga dili kagayod makasala. Apan nakasala ka igsuon, ang Dios mo pasaylo kanimo. Adunay garantiya. 1 Juan 1:9 mato pa ni Juan, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Kung atong isugid ang atong mga sala, masaligan siya, matarom siya nga mopasaylo ka nato sa atong mga sala ug muhugas ka nato gikan sa tanan natong pagkadaotan. Praise God. Kana kung atong isugid ang atong mga sala, iya gayud kitang pasayloon matupa sa iyang mga pulong. Ngano nga kita aduna may kasiguruan nga sa dihang makasala kita sa sala nga dili tinuyo, pasayloon kita sa Dios. 1 Juan kapitulo 2 bersikulo 1. Minahal ko mga anak, nagasulat ako kaninyo matupa ni San Juan, nining mga butanga aron kamo dili na managpakasala. Apan kung may makasala man gayud kita, adunay manlalaban nga magapangatubang sa amahan, si Hesukristo ang matarong. Ano, di gyud kalikayan, luyo sa imong paningkamot nga di ka makasala. Apan nakasala gyud gihapon ka sa sala nga dili tinuyo, tungod kay wa ka masayod sa pulong sa Dios, tungod kay nakalimot ka, o tungod kay nahuyang ka, tao ka lang. Mga kaigsunon ko, pasayloon kita sa Dios tungod kay aduna kitay manlalaban
nga magapataliwala kanato sa amahan mao si Ginoong Hesus. Siya ang matarong matod mas balang kasulatan. Siya ang makahimo sa pagpataliwala kanato sa amahan. Ikatulong nga imong buhaton igsuon activation para maduol ka sa Ginoo. Activation means to make active. Ang word nga active means physical movement and energy, or doing things that require physical movement or energy. Another meaning ni Mr. Webster, mga kaigsunan kong kigalaan, sa polo nga active. Nindot kayo ang meaning. Active means to involve in the activities of a group or organization. Ikatulong nga imong buhaton para mapaduol ka sa Ginoo, mga kaigsunan ko, bisan na ilabi na sa atong kapanahonan karon sa pandemya. Involve ka sa mga activities sa simbahan. Gusto ka makaduol sa Ginoo, apil sa mga buluhaton sa Ginoo. Unsa ang mga buluhaton sa Ginoo? Sama sa pagsimba. Buluhaton mo sa Ginoo. Kung masimbahon ka, duol ka sa Ginoo. Sama sa pag-ampo, buluhaton mo sa Ginoo. Kung mainampuon ka, duol ka sa Ginoo. Ang pag-ampo, pakigsulti na to na angato sa Dios. Kung unsay imong gusto isulti, masulti nimo na pinagis mga pag-ampo. O nga, tambong tag mga Bible study. Bulato na sa Ginoo, mga kaigsunan ko. Kung na kay may bawaan nga Bible study, attend dito. Bulato na sa Ginoo, makapaduol na nimo sa Ginoo. Sunod, lambigit ka sa buluhaton sa Ebanghelyo. Kabalo ka mag-share sa gospel, i-share ang gospel. Panangyaw, pagsulwining, mga buluhaton ni sila sa Ginoo, mga kaigsunan ko, nga makapaduol ka nato ngadto sa Ginoo. Akong utrohon, tulo lang ang atong buhaton para makaduol ta sa Ginoo, mga kaigsunan ko. Realization. Atong i-realize nga kita sad-an o nagkinahanglan kita o manluluwas aron mapaduol ta balik ngadto sa Dios. Ikatulo, recognition. Atong recognize nga kinahanglan gyud tang maghinulsol sa atong mga sala. Undangon na to ang tanang binuhatan na to na diliuyon sa pulong sa Dios. Ikatulo nga imong buhaton, activation. Involvar, lambigit sa mga buluhaton nga iyaha sa Ginoo. Kung kini imong buhaton, mga kaigsunan ko, hayan makaduol gayud ikaw sa Ginoo, ilabi na sa atong panahonan karon. Dako kayo ang bintaha kung duol ta sa Ginoo, ilabi na sa atong kapanahonan karon sa pandemya. Dili ka ma-stress. Kung duol ka sa Ginoo, dili ka basta ma-stress. Kung duol ka sa Ginoo, dili ka basta mag-worry. Dili ka basta mag-anxiety. Kung duol ka sa Ginoo, malikayan nimo ang kahadlok o pagduha-duha. Ma-avoid nimo ang feeling of hopelessness, feeling of helplessness. Kung duol ka sa Ginoo, lig-on ka sa imong pagsalig sa Ginoo. Lig-on ka sa imong pagtuo. Dili ka basta maipektuhan bisag unsa pa ang mahitabo sa tong palibot, mga kaigsunan ko, o kahigalaan. Lig-on ka sa imong gibarugan. Salig ka sa Ginoo tungod kay duol ka kaayo sa Ginoo. Mao lamang kini mga igsoon ko kay galaan ang akong ipaambit kaninyo nining tagna karon sa kubion kung unsay atong buhaton para mapaduol ta sa Ginoo ilabi na sa atong panahonan karon sa pandemya. God bless you all. Please stay at home. Please stay safe by staying at home. Bye-bye o pag-ayo-ayo.